Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mayong buntag maigala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Usahay ba, maluya kong makadungog og mga istorya sa mga asa pa, di pa sa Facebook. Kani man kung mga tuo-tuo sa tao ba? Makuan ka? Madismaya ka ba? Daga naman kay doktor sa radyo, sa TV, sa YouTube. Dagang kay dito ba? Pero na maligiyag tambal, Santa Cruz Digos. Wala siya nga. Orang naalang sila dito sa sa media para lang mamaligya o tambal. Nya di sus indoors para bagyo ng clinical trial ba? Kasabot ba mo unsa na clinical trial maningala? Itistingan for 10 years. Sus in town maningala. Ang isa na sa akong naluyahan ba kay prostate man istoryahan rumuntag. O kanang mga wang tigo diha nga di nakapugong sa ihi, sige pangihi, dugay mo man ang ihi. Magrosaryo pa para mahuman ang ihi. Dagang kay tinuhuan, dagang painomon, sus. Nanay, doktor nag-endorse nga sa social media. Dahil lang yung kung mention kay isang tao na sila, mag-claim man og something, wala ay base. Mao na siya nga, daghang kaitag mga kidney problems karon may gala. Ang kabalo lang gid mo unsa. Kabalo lang gid mo unsa. Ang ikaduha nga involve ang prostate may gala, kaning energy drinks sus in town. Usay madismaya ko ba kay siyempre kadugay na ako sa pagka-doktor. Itong okay kay sila mga lawas. Kaingon yun ko nga bata pa man yun siya. Kay sinta. Sus, pagtanaw na ako sa creatinine na igala kay 300, 400 na. Saan na siya? Kay, nag-ainom lang siya para sa prostate. Wala man na siya testingin. Parang mutuo mag-inom kaning mga baligya. Kanang baligya diya ba? Wala man na sila trial ba? Ultimo gani ang aspirin ni abot og ang aspirin ni abot og 50 years bago gi-endorse sa medical society nga naa siya katuyuan. Ambot lagi may gala kay kung sa karon pod sukol pod ang mga kaning mga supplements may gala. O bago lang ko nakabasa. Ang vitamin B12 kanang inyong ginainom ba nga 1612. Dagang kay mo nagainom na ba? Maski ako kay baluan na ba? Pero sugat-sugat wala naman di ko nagareseta na. Pero kanang vitamin B1, B6, B12, abi na ito kanang lang ba siya, vitamin. Susin taon may gala. Ang B12, iyang kontrahan ang imong paghimo og dugo. Susin taon. Ano naman nga naman? So, kung anemic ka, nag-ainom kag vitamin B1, B6, B12, musamot kag anemic, tanawa na siya. Yan ang pud karon. Gahapon lang ako na basahan ba. Ang calcium, halos tanan, maski ako gani, gareseta gadi ko ang calcium. Ang calcium may gala, dili na siya sa osteoporosis. Baski pag isa kataro ang imong inomon nga calcium, dili mapugngan ang osteoporosis. Tiyaw.
hapit naman gani kung retire, opposite naman gina-istorya karon. Mas maya pa daw mo inom og limosito. Mao lagi na. Panahon pa sa Romano may gala, mga Hudiyo, ha? Ang limosito ba? Mao ginainom sakit ang tiyan, magkalibang, unsa ko ba imong bation, limosito ihatag sa mga mga Romano. Ha? Di man gyud ko ka makaingon gyud ko sa inyong dugay na ako na natun-an kay high school pa biya ako nag-eskwela og Latin. Among na siyang gi-translate ang Rise and Fall of the Roman Empire. So dili alang-alang akong hibaw-an sa mga Romano. Kaya mo na nga limonsito imbis ko niya pag-eskwela na ko calcium ang ihatag para osteoporosis. Nya na pag yung mga injection ko ron kuno makapugong osteoporosis sus in town. Mo pagibutan nito mo hinoy mo opposite mo kontra sa pagpadayon sa imong osteoporosis. Nabuang ani. Nadugayan ani ang tao balibog na. So mensahe lang ako na sa inyo na ang medicine nag-evolve siya. Siguro by the time, mga 10 years, dali na tayo mga matay. Kamay na lang kayo mabili nga maabot ng 70, 80. Kamay na lang yun. Katong mga tao gani nga, ang kinaiya, raw, ang kaunon, basta sa mga Japanese. Tanan, gulay, tanan, butangan lang gamay yung asin. O kaning mga tuyo-tuyo gamay, okay na, fights na. Grabe bitaw. Hoy luto-luto, walay mga sa pa ba ingredients dia. Mao lagi nang kalaganan sa mga tagas kay kinabuhi ang mga Japanese. Naman po tuon ba? Nga naman yung mga Japanese nga limpyo man kayo. Kinaiya naman nila may gala, sukat-sukat pa. Maingon yung kagyod na kaning mga tawhanan, dugay na sila na nag-practice na. Siguro sa ilang great-grandfather. Muna na ilang ginakaon. Kay, ulti ba gani ka ng mga oysters, mga shells, suyopon ba? Butangan lang asin gamay. Bilib kay ka ba? Ewa may magkalibang sa ila dito. Kita diri kadalihok kalibang. Mao lagi. So, adto ko sa akong topic ron buntaga may gala. Maluoy na lang ko sa inyo ba kay dito man mamutuoy noon sa mga baligyang tambal. Nya daghang kay inyong himuon nga dili man siya maugyod. Dili siya maugyod. Okay. Ang prostate sa lalaki may gala. Tanan man lalaki tubuan na. Lalaki, mabayot, unsa pa ba ka diha? Nagpababae ba ka? Unsa? Inaman kay prostate yun, di mo na nimo makuha ng prostate sa kaning transgender, kanang pagkambyuhan ang imong kinatao o babae, di man makuha to man sa sulod. So, napagyapog kay prostate. Ang tanang lalaki, mudako. Dili na siya problema may gala. Nga mudako siya. Wala dili na siya ba problema. Kaya noon kay di nakakapugong giihi. Di pa kakaabot sa CR kay unak ka. Sige pangihi. Anto di nakakatulog. So, may mga kinaiya kani sanay benign prostatic hypertrophy kay dili man cancer tanan nga magdako ang prostate. Ginahadlok lang yun mo ba? So siguro makakita ko isa kalibong dako nga prostate. Ay ganing na isa. Maski pag unsaon na nimo, mo inom kag mga energy drinks, mga unsa pa ba diya para mo panang prostate. Sorry lang noy. Sorry lang jud kag kay dili gyud na siya mo gamay. Siguro kung
Magmilagro. Magmilagro. Moingon day Ginoo nga, kamayon na ito na imong prostate ha. Ay, di man ing taon may gala. So, ang prostate, bisag unsaon na nimo magdako gina siya. So, unsaon man look. Unsaon man nato na siya nga mudako magyud siya. Ha? I-make sure. So may Bisaya sa make sure. pag sure nga dili siya cancer. Saan man na siya. Nagpa-examine mo o magpa-ultrasound sa ka. Yan nakita nga dako na imong prostate. Okay? Ultrasound. Nagpa-examine ka og PSA. Prostatic Serum Assay. PSA. Kana siya, kung dili na siya musaka more than normal, safe na ang pagdako sa imong prostate. Dili na siya hilabtan. Anong hilabtan na nimo nga mo man kinaiya kay lalaki man ka. Maski lagi tiguan lang ka, bayot ka sa basta na kay prostate. Mudako gina siya. So, sure gani ka nga dili siya cancer. Ha? Dito na. Kung mag-ihi ka, di na dyan ka katulog, sige kag ihi. Ang mahimo, may gala. Na normal ka ng regular, ka ng healthy sa inyo ba? Ayaw pag inom og daghang tubig pag mahapon na, alas 5. Ayaw pag inom, sa buntag lang. Tag-2, tag-3 ka baso, pag-udtot, 2, 3 ka baso. Pagkahapon na, ayaw na. Muhinay biya na siya mga gala. Muhinay nga dili na kasi ihi. Pero dugay ang training sa prostate nga on frequency of urination. So mo nang ang isa ka paagi. Pero kung disturbo na gyud, maabot na gyud ka halos kada oras manghihi ka. Say makaihi na gyud ka sa imong pantalon. Hindi ka kaabot sa CR. Kanay noon mo mangita na kag opsyon. Ang opsyon na mo inom kag tambal, siyempre. Ayaw nang tambal nga. Wala trial. Wala ba testingan. Kay sus in town. Kamo gihapon magantos ba? Kana labaw na ko mga tana ko sa pasyente nga do. Noy. Pila man ka manghihi halos kada oras do. Manghihi ko. Asa may gimong ginainom? Na mo may nakita na ako sa Facebook, Santa Cruz Dios. Inom siya. Sa first few days, nihinay daw ang iyang pag-ihi. Ngihi na lang siya katulo, kaupat. After na, kumawala na itong effect sa tambal nga walay trial, manghihi na po ka. Sige, hapon. Mao na siya nga. Manto yung kanang gitistingan na tambal. Ayaw mong gamit o kuwan. Iluwi kayo mo eh. Kay, daghan ba kayo kung pasyente, gahi kay ulo. Sa pagkita na ako siya nga, sige sa complain niya, sige sa kihi, kaya nabot naman sa 65. Sige daw sa kihi. Kanya, kinubasahan na to niya sa Facebook na maayo daw to. Totoo po. Inom siya. Makita na ko siya 1 year after my God. Payat itong luya. Yan ko siya, Noy, noon sa mangka. Mga kagigid do. Muna akong problema ron. Nga naman gunda nga, may magkakaipag last year. Ningon ko nga, nitubag ko nga, naman ko to'y yun sa kong kumpare nga, ang lagi daw, tambal sa prostate. Ay ko nung,
Sulti ko tinuon na yan. Pa-examen sa tag-creatinine. Paggawa sa resulta sa yung creatinine na yung 700. Sa kamay mo, dialysis. Saan pang reverse naman ng taas ang creatinine nga? O may tambal. Lagi na siya tambal ba? Masaya ka niya. Kung saan na mo sa ibo unin mo sa daily. Na. Excited ka ko sa istorya na ako to, ana. Sige, naghutoy. Ha? Kadali lang kay katong nasa radyo. Muinom sa kong tubig. Muna akong sakit, may gala kay. Di man ako mahinay na akong istorya eh. So, mga to, magsugod ka ng tama na tabletas. Ang akong ginagamit, may gala, akong ginareseta sa prostate, ay nga na, alfuzosin. ALFUZOCIN. Alfuzosin. Isuwat ninyo. Alfuzosin. Kung ay binuldi pa nato na A as in almond rin. L as kinsa man. Learn na to Latino. F as in sa may F. Flower. Linta na ko itong mga bombastar sa una, my God. U as in universal. Z as in zebra. O as in usang. Asa na kasi usang lang, my God. O C is in Coca-Cola. I as in Ina Raimundo. N as in Nora Honor. Alfuzosin, 10 milligrams. Siyempre, di man mo taganan na sa butika. At to sa doktor. Daw, nga Prasana, PSA na, normal mo siya. So, benign prostatic hypertrophy. Inom ka alfuzosin. Masunti ko sa inyo, may gala. Within 3 weeks na pag-inom sa alfuzosin, ikan mo sa, siguro, mga kapito, kawalo mo, mangihi sa gabi, mo baba na sa mga tulo ka adlaw lang ba? At tulo na kaihi. Yan, matingala po ka nga, murang magway ipik. Pero sa tinuod na, agad siya ba? Ang isa po, kanitang tambala gani, mo pahiyos sa imong prostate. Mo hiyos siya ba? Muna, mapugma na operasyon. Nya kay kadaghanan sa inyo, tagaan magdesita ba, insakto. Dito may noon sa istoryang gabok sa Facebook. Saan na nato na sabi? Bunalag 2x2. Ha? May legit kayo, legitimate nga nag-istorya sa imong doktor nga kana may maayo. Dito gyud mo adto sa kuan. Adto gyud mo dito sa kani kay may nido kay kuan nido kanang supplement lang. Wa mo kape. Ultimong kuan ba? Kanang mga dahon-dahon. Daot inyong kidney ba? Mabitaw na siya karon nga ang i-dialysis ng pasyente may asus mag-uot sa kamay sa hemodialysis. Nya pati nang mahala. Maluoy lang yung putawon sa inyo ba? Nya karaganan na bagay, dili pa kaunon ani, dili pa kaunon ani. O sa may labot ang mga pagkaong prostate lang ka problema nimo. Wala may makapugong kung di ka makaong kana. Wala yun. Sus in town, Santa Cruz, Digos. Wala yun kapugong ng prostate may ka. Isa kong sawa na. Dagang kayo ng mga fake sa Facebook. Sus, maluwi ko sa inyo nginom mo ano eh. Kaya kadaganan na ba endorse sa kuntuno? Mga siyentipiko. Taka, istorya. Ay. Saya lagi ka ng
Makapaminaw ko ba? Di man na. Mabasahan man na to kay mo tanaw mo butag TikTok usahay. So, mabasahan ako ba? Unsa man tao na nga report sa Facebook puro na baligya tambal ba. Nagkan siguro kay maatik ko. Lagi. So, ikaduhang may gala. Ang prostate. Ha? Kung ugaling magka-cancer of the prostate, pinakapait na siyang sakit. Sakit, yung kaya siya. Dili makaya nag-ordinaryong tambal. Dili, yun. So, ang akong ginahimo, labaw na yun na sila sa stage 4 na. Tagaan ako sila mga tabletas nga tulog yun. Katulog lang yun sila kay sus, murag yung kag nakadto lang mo iperno. Sobra pa ba? Grabe yun kay kasakit. Ang ba, musinggit nga patyan lang ko. Nga na yung kung nagala kong prostate cancer. Ayaw mo pag una-una. Ipadiagnose yun sa saktong doktor. Luoy lang mo. Dalion lang ninyo pagkamatay ninyo sa inyong sarili. Luoy lang yun mo. Mabuki itong time mo may galoy. Tagan pa kayo ko istorya pero saan man nga naaman ta sa ako. Na may time frame. So, balik-balik ko ninyo itong akong video siguro baka 2000 kapatok. Mga 2012 o 13. Kung sa ba may nagsugod itong video 3 years ago pa man. Pero naka-discuss na ko prostate. Na dito, gikan na ko, hanay na ko tanong sa itong prostate. Karon sumpay na lang ko di may gala kay maluoy jud ko sa inyo Dali, imbis na padugay mo sa inyong kinabuhi, ipadali ninyo ba? Kaya mag-complicate man ang kanang mga supplements inyong ginainom. Mo complicate yun. Gikan sa luya, paingon sa waygana, paingon sa malipong, paana? Wati na lang pero no. Lagi. Manikinabuhi siguro na gala. Kay kadagaran sa tao, mas astig pa sa doktor. Si Dr. Kagape ini, sa doktor sa kami. Kanina lang, ang pinaka-importante nga numero diri sa ukay may gala. Ang kaning sa doktor sa kaginan nga numero. Okay. Anytime you can communicate with me pag live go, kay mabasa man ako dahil dito. Pero kung maulahin mo butang, sige lang. Pamutang lang niya, kaya di manawa na sa i-reason. Hantod nga mag-live na po ko pag Monday. So, ang numero yun is 0966 400 5595. 0966 400 5595. Ang pinaka-importante yun nga numero, kung gusto rin nyo mag-contact sa ako, ayaw akong personal number. Kaya di ko matubag na. Ang nag-answer yun sa akong mga inquiries, akong sekretary. So, ang iyang numero, ang inyong kaon, kaya makabalo mo na siya kung saan niya pagpangutana. Kaya kamo, magpadala mo text, isang kilometro. Na siya nga, di na po nang kubasahon. Sa kadaghan niya sa tibok kalibutan ko na may gala. Kadaghan ninyo, di na ako matubang na. So, ang ginatubag na ako, hospital rin. Hospital, doktor, mga nurses, kay importante man kayo. So, ang numero sa akong sekretary lang yun, ang inyong i-contact 0995-221-8007. 0995-221-8007. Ayaw mong kawag. Text lang. Kaya masig sa niya ka-busy, makita na ito niya yung inyong message. So, ang iyang numero, inyong text. Nailan magila. Musaka lang ganit gamay. Ako tingog. Tuwa na, ubo na. Okay. 0919
668-7090. Pila day ang taas nga creatinine. Nag-iyon man good ka nga taas ang 700. Supposed to be, ang inyong creatinine is 115. 115. Pag musaka na siya, dili na siya normal na. Samot nag 700. Kaya kada siya, borderline na siya. Borderline siya nga mag-dialysis na yun. O mangitag paagi nga magbaba ang imong creatinine. Kung tanan doktor, mutana ka, sa ubang mga kuan, i-dialysis nung kaditso. Ako, mangita ko pagi, nganong saka imong creatinine muna ako unang taon. Nganong saka imong creatinine? Ang sabi, ginabuhat nimo. Kung sa imong problema, ayaw lang porta, kaya di ko kabayad. Di ko ka kung donate. So, kung kuhaon ako na siya, asa ang root cause nung nagsaka siya? Ikadua, ang creatinine may gala. Ha? Kuha na siya, reflection. Bahala na mag-usap Bisaya ng reflection. Ang reflection na ng creatinine sa imong mga waste material sa lawas. Muna siya, musaka siya, kay dili naman siya ma-filter pag maayo sa kidney. Hina naman siya. Huwag tigo naman ang imong kidney. Kaya nga, no? Idaot man mo siya sa una pa. So, imbis nga, wala siya problema, inuman o bisag unsa diya, dito na. Energy drink, ang pagahi, ay Santa Cruz, Digos. Kaya ba bang mga gala, ito ka mga lalaki nga ang energy drink? Kuwara na siya. Psychological. Ang pampagahi, may gala, ang pampagahi, 70% ana, psychological. Bisa pag usawa mo nag-inom, wala. Psychological. Giatik lang. So, mabot kag 700, wala. Kadaghanan, i-dialysis na yung kagyan. 0917-244-0828. 0898. Over-the-counter ra ng alfususin. Pwede na mainom ang walay prostate. Dili pwede na. Pwede doon. Kaya ang prostate niya, ang alfususin, nagyo na siya contraindication nga inomon sa walay prostate kaya dito man siya mo action. Ano mo inom mo buka? Ang prevention, walay prevention sa tabletas no? Walay prevention yun. So, normal imong prostate. Imong pahiuson. Ngayon ang prostate, buang na ka. So, wala ba kabulo biya mo ang side effects sa alfususin? So, grabe may gala. Wala ang gagana mo sa kapayas. Sugot ka na. Mga lalaki. Kung sigag inom na wala kay problema, mag-ugay mong baba, luya ka. Nya. Pirmi lang ka depression. Tungkol sa alfususin. Mabitaw na mag-precaution yung kugil mo. Noy, kung na manggaling kay depression, ito lang sa isang tambal nga dili kayo isog, ang solusin. Alfususin, grabe ka na siya. Effective yun siya kayo. Budagan na kayo side effect lagi. So, di na siya pwede inumon kung wala pa kay benign prostatic hypertrophy. Unsang klaseng doktor adtuan pa-check up kung magpatanaw og nidako ang prostate, urologist, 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 dili nephrologist. Nephrologist pala na nasa kidney function. Kidney function. Ang urologist, mao na siya ay mo-opera. Butanaw kung unsay nakabara. Isa man na siya sa rason nga naman sa kaimong creatinine ay bara. O na nagadugo. Tanaw na niya. Iya man ang silipon dito sa sulod.
Munang urologist. So, kung kamali ka, matukag nephrologist, ay why sing kang kuana ka? Mali. Kay lahi ra magiging sila gunahuna do, may gala. Lahi kay sila gunahuna. Kay ang kaning urologist, interventional man na sila. Murag last recourse gana siya. Para sa ako ba? Na specialist ng surgeon. Kung goiter, tutoy, gallbladder, atay, tinai, ako na. Pero ayaw istorya yung kanang kidney, hindi ba kumopera na. Sa una. Pero karon dili na. Specialist sabi specs certificate ng uban kay para kana lang yun atubangon. Walay yun na sila. Sa urologist mo tan-aw nimo. Kasi may makakuan mo paingon siya nga dako man kay imong prostate nay. Kinalang yun sa kwaon kay nadugayan di nakakaihi. So mo na siya check up nimo. Urologist. Okay? 0955-989-5994. Dok, para asa mani ascorbic acid. Unsay matabang ani sa atong lawas. Pwede ba ni sa high blood o diabetes? God bless. Di na siya tambal no. Ang limonsito, ascorbic acid is vitamin C. Besag kung saan na imong vitamin C namon. Base pagka ng commercial nga, mahal kayo. So, double dosage. Di na po na maayo. Standard lang yun. USP. Universal Standard Pharmacopoeia. USP. Meaning nga, sila naghimong standard ko, pila ka milligrams yung inumon. Ang vitamin C, diha rin kas 500 milligrams. Pero kung abuton mo siya 1,000, naghang kayo sa side effect. Okay? So, dili na makaayog tambal. High blood o diabetes. Vitamin na ng tao na may gala. Wala man na siya tambal. Basta mupugong lang na sa ubang mga problema ba? Mupugong na siya, pero dili siya matambal. Kung mayroon ka mo kung saan matabang ka ng ascorbic acid, daghanoy. Daghan kayo. Pero, saan man niya? Antod lang, gatuon po 094763977704 Morning Doc. Aso lang ko unsay tambal nagsigig naman gud ko og sakit akong kuto-kuto. Nagpa-check up nako giresita ng granitidin. Sakit gyapon ay. Wala ka giayaw examine dai. Ambot lang ninyo no. Ayaw mo sugot anang dili mo tanaw. Mangutana lang. Sus, ang paghimo o diagnosis may gala, magsugod yun ka sa history. Naon sa day ka no kano sa nagsugod no kung sa gibati ni mulain, kano kung sa panay mo, sakit pa imong likod, mga ingana. Pag kumana na physical examination, di mo makuha ng physical examination na gala. Kaya wag yung kay pulos nga doktor kung di ka ma-examine. Di yung ka kapasa sa akin. Bagsak yun ka yun kung nag-medical school ka sa ako. Ako'y professor, bagsak ka eh. Di yung ka na ako papasawan. Dagan kay karon mga pasyente, mga doktor mo. Hadlok mo mag-commit. Ay na naman pag-doktor. Kaya ang doktor nag-pledge to help. At his own risk. Kasi pasabutan naman gano'n. Maski mamatay na siya pag-serve pag pasyente. Pada June, wala yung magpugong anak. So, examine nyo sa iyo ka. Pag ma-examine, di na mo request siya laboratory. Pero may na siya nga, dahil mo mag-gallbladder stone, dahil naman siya nakaki-pancreatic tumor, dahil naman nagatubo dito sa imong stomach. Di ba? Ang sakit sa kuto-kuto mga manong is a temple of surprises. Sus, muingon ko sa inyo, halos, tanan, nga sakit, magsugod o sakit ang kuto-kuto. Gikan sa kasing-kasing, sa baga, sa utok,
sa tiyan, sa prostate, hanto dito sa ubos. Utok-utok. Aw. Pag mali ng doktor nimo, mali ka tanan. 0955-980-5994. Lalaki tagong. Doc Ed, pila jud ang normal creatinine sa lalaki? 115. 115. Taas anak, abno kana abno. 0928-799-5612. 56 babae. Good morning, Doc. Daghan ko gibati sa lawas. Labad akong ulo, Doc. Dughan o likod, sakit po, Doc. Nag-maintain og amlodipine 10 mg ay manang. Makakita gani kong tao nga daghang kay gibati. Naidaghang problema. Usually na kwarta. Pag-istorya sa psychiatrist ng dili man na siya pangbuang lang ng psychiatrist ba? Kamang yun na siya. Ang specialty nga, ihalughog niya imong panguna-una. Makita niya ba nga naagay problema sa imong kuhan? Istoryahan ka na bitaw mo sa una gani, nga bata, 11 years old, nasakpan ako nga kung na siya, sexual kung sa iyang tiyo. Nasakpan ako. Gibati ato sa bata. Wala, sakit lang yung ulo, kasukaon siya, di siya katulog, nasilag-hilak. Bawa na ko iyang tiyo, giko naman dahil siya. Bodo, dili lagi na sa inyong tungod sa sakit sa lawas. Yun kay problema nga dili ni na makita sa ubang doktor, kundi sa psychiatrist. 0953-366-1272 ate pa. Atras mo gamay. Ay day. Kadaghanan ba sa inyong problema, no? Kamura po'y naghimo. Bitaw. Hindi ka ngayong utang. Hindi ka kebero nun. Hindi mo kabalo kung sa'yo pag-solve sa inyong problema. Na istorya naman ko, di ba? Kung saan pag-solve sa problema, tanawa dito sa YouTube. Dito. Tanawa nito. Balik-balikan din yung paminaw. Kaya daghang kayo ito. Controversial ganito ng uban ng gisulti. 0953-366-1272 73, lalaki. Dok, unsa may tambal aning kusog, muhagok kung matulog na siya. Ang unang cause sa paghagok, kaya ang iyang tutulan, dako iyang tonsil, nana siya tumuro sa uvula, asa man ang uvula, Dok, kanang gabitay ganun sa inyong tutulan. Nasa problema sa lungs, nga dili maka-exchange ang iyang baga. Nagalisod sa ginawa. Muna gitawag o pulmonary midnight Tawan, kalimutan nung ko. Midnight apnea. Kung sa man tao ng kabawa na dili kagawas ang hangin, dili kasulod ang hangin. So, nana siya, sinyalis na siya sa sakit sa lungs. So, ipatanaw ng doktor kung tigulang na. Doktor, bata pa, pedya. Kaya naman kana siya mga problema nga ng hagok lang. Abi ni mo, tinga ka lang nga siya. Sus, dako man kay problema. Ang bata. 0927-134-6895. Lalaki 45. Unsang edad magsugod og bantay sa prostate. Unsaon pagkabalo if nagadako na ang prostate. Usually, nagasugod og dako ang prostate mga diha gyud sa mga 65. Naipangutana, Dok. Kana bang kusog kay mo kiyod, Dok? Dili kay magka prostate o katong dili mo kiyod. Kay mo man ay istorya sa una may galaga. Kadaghanan sa magka benign prostatic hypertrophy. Nga pare kay kulang kiyod. Ano na yung ibawan? Kusog pa na kiyod. Sa tinuod, dili gina siya makuha sa imong edad. Matubol mo. Mahuban nga ni ngawa gani, wala gani benign prostatic hypertrophy, BPH. Wala gid. Mabot na lang sila 80, wala gid sila gibati ana. Depende na sa tao. Pero tanan lalaki mo dako na ginahinay. Dili ba mo dako og dako. So,
Bantayan na siya mga sugod na kag 65 years old. Kung saan pagkabalo if nagadako na ang prostate, magsikag ihi-ihi. Nadugayan, di na magawas ang ihi. Muna kuya, kay katitan mo yung kuya. So, di mo magbantay. Pag mabot na mo 65, ay mo guna-una na before, kay useless lang inyong kago. 0917-224-0881, babae 44. Kinahanglan ba gyud magpa-check up o prostate akong bana kada tuig? No. Kung na sa edad pasiyag mga diya sa mga imong edad ay 44? No. Useless. Wala man, di man nadako ang prostate by that time. Usually yun na above 60. Above 60 na siya. So, mag-usik-usik lang mo mga kanang kwarta. Time. Nya, sa may buhaton na nasa doktor. Usually, masulo na sa utok sa doktor kaya na-running, masiguro yung bata pa kaya nauna ng prostate. O kung di ba dagang kwarta, gasto. Ang mag-check up of prostate, mga 60 na. 60 years old. Okay. Basta yun sa muko na kuha na kung ubo may gala. Magsunod-sunod na dahil na siya. Nagsugod niya katong doon nakiundang o gamit o kaning kuha. Mas 45 years no kung gamit o maskara no. Pero grabe gito atong COVID. Way putol 24/7 nya kay ang trabaho na ako magsugod man sa buntag sa iyo paing sa gabi. Kuha na akong maskara ako matulog o. Hindi, mga pila na ka oras. Mao na siya nga nag-allergy na ako sa maskara. Yan ko nga, mayan dato nag-allergic chicks. Okay pa. Sa maskara na yun. So, hindi na kayo ko nagagamit o kuhaan ka ng maskara kung pwede lang. Nga kay protocol mo na sa hospital. Kapag mahimo, musunod na ng pugo, pero kwaong yapon ako ang maskara. Oy, kay muhutoy man yung pag-ubo. Muna pagsugod sa akong ubo nga. Basta gani ko, basta gani ka ng kusog kong istorya at na. Di man ko ingani sa ano, kusugon na ako gamay istorya ka ng medyo manggahi istorya. Tuwa na. Utoy na. May pagsauna kay kung ubo rin ako, gwapang chicks. 0945-477-4509. Dok, nga no, nga maglisod naman ko og tulon, karon nga 70-year-old na ko. Normal ba ni? Ay manong. Dili na siya normal. Usually yun, basta 70-year-old, ayaw pag unang tumor. Ayaw gisa. Usually na psychological, number 1. Bisag edad na ka, magsigag problema. Kaysa may magpa-eskwela sa mga apo. Nga naman yan kung anak, buyagon man. Kung sa pa niya mong ibayad sa mga utang, 70 years old, namali mo sa inyong financial pagsugod ninyo. Akong plano nga, paistoryahan ako ni akong anak nga doktor sa finance dire. Para tudluan mag-usawa pagdala sa kwarta. Nag-lecture man na siya sa mga companies. Nga na. Kanya, itudlo niya usawa pagdala sa inyong kwarta ba katong trabaho mo. Mayon ta dire pero ulawon man. Muna nagadala sa akong kamera dire may gala. Kung wala na siya, mga hiwi na kamera. So manong, akong suggestion sa imo, tanaw sa kag doktor nga kanang maistoryahan nimo ha. Istorya gyud. Sa problema nimo no. Kung sa imo mga stress naka-stress sa imo. Kaduha aya na mo tan-aw sa imo esophagus, sa imo agyanan sa pagkaon. Ikatulo,
sa imong ginainom nga tambal. Kaupat, basig nag-agi kag mild stroke. Ikalima, kana yun ang problema kay tumor naman. So kana siya magkumpleto na siya, himuo na siya sa doktor nga iyang kuan jud kana maminaw jud sa pasyente. Tinuod yun ang gamay ra kaya na gamay ra mi ana mahigalo. Maihap na lang mi nga maminaw pasyente. May examine ng pasyente. Magsige na kung ingon na ng root cause mahigalo pero muna pinaka-importante yung kaya nga himuon sa doktor. Asa maligikan yung problema ni Manoy. Usually, labaw ng karoon na gano'n. Kita stress na kahit ang mga lami na kay katulog kami. Sus, panlagi na siya. Kasi makaingon yung kagyan nga. Nausang katigulang naman itong daghan mong kitag problema. Kung ihimo na may gala, ato gitudlo na kung saan ang pagdala sa problema may gala kay ngano kadaghanan sa mga sakit gikan sa problema ba kadaghanan gyud naka-pensyon na o kuan 2 million gihimog balay patay hindi pa na magpahimo kag balay nga pensyon nimo na sunoy di na mao ingon na tigumon bahala na kag puyok kag barong-barong basta wala kay gahon na or himo ni magbalay karon pa sus mali ay dito mangyapon ka ilubong sementeryo dito usaon na libong balay nga gwapo kayo isa man puyo ka na hay mao lagi ni sa mga hingala kinabuhi na to mga tao kay di na ta kabalo mo dalag kuan kita sa una mga hingala mga taga bukid kakaulaw kuan katulo sa isa ka adlaw okay na mao lagi si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahangin